Hi bay, ug sa tanang mga naminaw karon. Itago lang ko sa pangalan nga Myra. Graduate sa kurso nga maestra. Nakapasar ko sa board exam, pero wala pa na ako gipurso ug nangita ko og trabaho. Kay di man jud pud nako gusto ang pagka-maestra. Kumbaga, mao lang na gipakuha ni mama nako. Anyways, sakto ra ko ang height. Pution og naabi apoy face. Murag masuroy rapod ko pa. Mabita. Og kay naman pod ko'y paryente nga nagtrabaho sa usa ka munisipyo sa mga lungsod, moto nga nakasulod ko. Og kasagara sa ko ang mga amiga kay nangaminyo og mga siman. Og kada kasal nila naadjud ko. Usahay pagani kay maid of honor ko. Usahay maninay sa kasal. Dili jud na masipyat kay og mobalibad ko, dili na daw ko nila tagdon. Dayon one time ana, December to. Na-engage akong usa ka amiga nga si Kim. Ug as always, si man gihapon iyahang future nga husband. O diba? Halinon kay ako mga barkada og siman. Og that time, usa ko sa mga sponsor silahang kasal. Dapat pa ganito i-maid of honor ko. Kaso, nibalibad jud ko. Kay basin, wala pa ako kauyab kay tungod aning maid of honor ba. Basin, malihian. Og after the wedding, syempre, reception og sure nga daghan na pud jud og mga baby boys. Bitaw. Kay tulo na lang po drabami nga mga single nga mopiga jud may karon. Saba jud among lamisa kay aras sa mga kabuing ug mga nanglingkod apil na ang mga minyo. Naghinugaw na og gipang istoryahan. Naapay niingon nga bisan unsa pa kakagwapa muluhod gihapon kaoy. Nya perte na mong katawa. Ug napanay niingon sa kuha nga mo na ikaw, Myra, pag-practice na og hamoy. Hindi nangatawa sila. O niya, gisumpayan na nilag, maghamoy-hamoy daw kuno kog kakao ba. Pero wapod ko gapulupig ana og nitubag nga, sos, nganong kakao pa man nga naamay daghan nga kahamoyan. Hindi ni katawa ko. Pero ahak dyan yung mga tawhana ba og naalan dyan makadungog sa mong gipang istoryahan, makaingon jud nga mga bigaon mi nga mga bayi. Sa matong pagagabi ato, nang laag pa mi kay nag food trip ug asang makitaan. Ug antod sa nanghagit ni akong amiga nga si Alaisa, nga adto kuno mi silahang balay mag-overnight kay magtagay kuno mi. Puslan man kuno nga walay uyab. Ni kuyog rapod mi ni Alexa nga magwalwal ming tulo karon. Og pagabot silahan ni Alaisa kay nagtagay jug taman-taman hantod sa murag ni libot na ako ang pananaw. Og sa dihang gisakaan na pud og kabuing si Alaisa, mag truth or dare ko na mi. Niingon pud ko nga asa ba ka di Alay? Naa na sa nang duwa nga puros atik. Tubag pud siya nga, sige na, kita ra bitaw pong tulo. Total, dili nang pud siguro ta kay nomdom sa atong pangbuhaton ugma. Kay daghan para baning atong ilimnon o. Dene katawa siya. Ningon pud to si Alexa nga, bitaw, malay nato di ba? Karong gabi una kay makita ta sa tong love life. Dayon na nga tawa mi. Ug niingon na lang pud ko ana nga, sige. Bantay man na ha og naay magmahay-mahay. Sa motong nag-spin the battle and tawon pud min tulo. Gamay rami pero murag pila ka batalyon ang naa sa sulod sa balay. Saba kami. Sa motong natulong man sa kuha, ila kong ipangutana og truth or dare. Ako pong gitubag kay dare. Ipangutana pa ko ana nila kung sure ba daw kuno ko. Ningon pud ko nga sure kaayo. Sa motong ilaha kong gidare nga mag-drunk call daw kuno ko.
Ningon pud ko ana nga, "Huy, paghilom, kaawaw ba na imuhang ipabuhat, Alex?" Nitubag po na siya nga, "Mayra, naminaw ka or wala? Ayaw ka bala ka kay makalimot raligita sa tong pangbuhaton ron. Mao nang pagsigi na diha." Sumotong bisag labag sa ko ang kabubuton, hala sige. Basin magbungol mi sa kong amiga og dili ko mosunod silahang mga kabuing ba. Sumotong nangutana ko sila ha kung asa mo ko mangita og idrang call ani. Ilaha pa nang gikuha akong phone ug mangita daw kuno sila didto sa kong friend list sa kong FB. Ako na lang po silang giingnan nga ingnon lang ko kung naa na sila makitaan. Ningon pa na sila nga kanilang Alejandro kay murag lamion. Ingon pod nga, "Badiya, kay wa man lagi nawong ihang profile be." Itubag po tong isa ka amiga nga, "Mao gani, malay mo, di ba? Mysterious ba?" Dahil nangatawa sila. Okay, murag ipang-uwagan naman ni ako mga kauban ba. Gitaplok man dyan na nila ng video call nga button, so no choice ko, ang mga kamahak ang nagbuot-buot sa kuwang phone. Gipadali pa ko nila kay gi-accept na daw kuno ang tawag. Ingon pa na si Eliza nga, "Sige na, bahala na ka diha ha. Kay magtiwas mi og tagay ni Eliza dito sa kwarto. Apas raw og maka-love life na ka." Huwag nangatawa pa na sila. Ug pagtanaw na ko sa phone, wala man ko'y makita nga tao. Ilahan jud nga naa sa sulod sa kwarto kay sa background pa lang daan, mauna. Ug before pa na sila nilakaw, gipa-shot pa ko kausaan na. Pagkataod-taod ana, niatubang ko sa phone ug nangutana kung naay tao. Ug naa na nitingog nga naa. Murag maka-in love man kaayo og tingog ba. Kana bitawng feeling nga murag safe ka sa iyahang tingog. Char. Pero wala siya nagpakita. Ingon pud ko nga, "Hay kuya, musta man?" Mitubag ra po na siya okay ra daw. Nangutana din ko ana, "Wakay nawong kuya?" Ug ni katawa na siya. "Aha ka kay murag maka-in love kaayog tingog ba? Kausa na lang jud kuya kay murag mawad-an na jud kog panty ba." Bitaw. Itubag pa na siya nga naa daw pero basin daw kunog mahadlo ko. Dayon katawa. Tubag pud ko nga, dalian na kuya. Pakit ako please. Itubag po na siya nga, "Sige, piyong sa, ayha na ibuka imuhang mga mata, ug muingon ako." Unya kay buutan man ko, dinisunod ko. Ako apong gipiyong ako ang mga mata. Taod-taod ana, nakadungog na ko sa iyahang giingon, nga pwede na daw kuno ko mulantaw. Pagbuka pa na ko sa akong mata kay murag ni blurred pa na ako ang pananaw. Kamahak, naunsan ako. Pagtaod-taod ana kay ni tinaw na ko ang pananaw. Ug ahak jud kaayo kay gwapuha man dining lakiha. Magkalaway-laway man puta dinhing sitwasyon na. Nabitaw. Makaibog jud kaayo siya. Mas puti pa nako. Ilhan kaayo nga taason. Murag dax jud po ni pa. Bitaw. Unya taas pa jud siya ilong. Unya naay pagka-chinito. Unya kumungisi, mawala ang mata. Kadako bani nga grasya Lord. Ayaw na ni bawia ha. Nagtutok ra jud ko niya nga nakapanulon jud ko sa kong laway. Nangutana pa na siya kung naa pa ba daw ko. Nitubag pud ko nga, "Naa pa man. Kita bitaw kang naa pa ko." Tubag pud siya nga, "Kay strikta ba?" Dahil nikatawa siya. Tiniingon ko sa iya ha kung pwede ba ko mangutana. Nangutana po na siya kung unsa man. Ako siyang giingnan nga basi na'y masuko ha. Nitubag po siya nga, "Wala man miga, basin ikaw na'y masuko." Nitubag po ko nga, "Wala po migo." Dahil ni smile ko.
Then nangutana na siya sa kuha kung anong nakig-video call ko sa yaha. Itubag pud ko nga, hala, pasensya na jud migo. Nasuguan ra ko kay nagduwa magud mi ba. Dayon mauni ang consequence. Then smile ko. Then nangutana na siya kung nagtagay mi. Itubag pud ko nga ganihara. Itubag pud siya nga tagaan ko palagi. Ilhan sa nawong. Niingon ra pud ko ana nga gamay ra ko ang giinom. Nakaingon pa na siya nga ng blush ko pero hubog di ay jud kuno ko. Taud-taud ana kay nahilo mi og tinutukay ra jud ming hantod sa iya naman ang hubog kalit iyahang t-shirt. Nakapangutana jud ko niya kung naunsa siya. Itubag ra po na siya nga igang daw. Itubag ra pod ko ana nga isa nagpaibog jud ka. Og ni smile ko ana nga medyo kiat ba. Itubag po na siya nga di na ko na siya kinahanglan magpaibog. Itubag po ko niya, wow, arang hangina . Itubag po siya nga, lagi, kay bayi naman ang moduol na ako man. Then ikatawa siya. Huwag ako siyang gingnan nga, ha? Usba kay nabungol ko. Then ikatawa siya. Pero ambot lang, kay murag giigang naman pud ko. Ni-action pud ko hubo sa kuang crop top. Nakapangutana yun na siya kung mag-unsa daw ko. Ako siyang giingnan, igang man good. O ginay-hinay dyan ako nagsaka ko ang crop top o pagtanaw na ko niya, astang tutok niya sa kuha. Nakabantay jud ko nga nagpanulon siya sa iyang laway. Unya ang tinuod ra ba? Kay first time na ko ning buhaton hanging ani. Nakaingon yun na siya nga undangon daw nako nga ko ang gibuhat. Naunsa na daw ko. Pero ako siyang giingnan nga paghuwat diha kay giigang ko. Basta kayang iyahang mata, kay di yun na mahilo na. Hangtod sa nahubo ra jud nako, hang ako ang karapta. Pero tarong pamanpod ako ang utok ato, sadyang ganahan ra ko nga manungog rong panahon na. Or dala na pod siguro sa ko ang mga nainom. Ingon din na siya nga, amiga, seryoso ko ba? Pag-ilis na. Ako pa siyang giingnan, nga igang lagi. Nga naman, di kaganahan makakita. O wala siya nakatubag. Naara siya sigtutok sa kuang nawong, nga wa na sa kuang lawas. Nagkaanam na og tagbo ihang kilay, og seryoso na iyahang nawong. Hingon pa siya nga, miga, last na jud ni. Pag-ilis na, kay basin makaingon ka diha nga nangayo ko si mong lawas. Itubag pud ko nga, ningon day ko, magbuot day ka giigang ko. Itubag pud siya nga, dili man, ug makitaan ka diha si mong mga kauban. Nitubag pud ko nga, ay sos, wa diha sila. Tuwa sila sa kwarto og nangatog na dito sila ba. Og niingon na siya nga magbantay lang jud daw kuno ko pagkaugma, kay basin kunog magtodo dinay ko sa kuang gibuhat. Dili man pud kuno siya magvideo pero iyaharang istorya sa kuha. Pero ako na siyang giingnan nga bahala siya. Basta kay niabot jud mi alas 3 sa kadlawon og inistorya. Usahay magkatawa mi. Usahay na ay mga seryoso ug mura may mga buing. Ako rang nailhan siya kay siya si Alejandro. Lami gid siya ka istorya kay naay sense ug napoy humor. Dili laay ka istorya ug in short, nalingaw jud ko ni Alejandro. Hantod sa nagbabay na minduha. And to be honest, bisan ka may raming oras nga nagkaila, feel na ko kay dugay na may nagkaila. Sa matong pagkabuntag ato, maayo gani nga wala ra kay naglabad akong
Wa pa ko muli sa mua kay gikapoy ko ug total Sabado man pod ug walay duty. Nangutana din sila sa kuha kung kumusta na daw kuno ko ang ka-video call gabi. Lamion ba daw? Ako pa na silang giingnan nga perte kalamion day. Makasakit sa taler. Ug perte na akong katawa. Dayon naghagit po naglaag si Kim katong gikasal ba. Unya layo ra ba. Pero ni go pud mi oy. Puslan man nga way duty ron. Laag berada. Pag-abot kay nag-change outfit dayon. Dili ra kayo sobra ka sexy. Nagrampa-rampa pud mi mga single oy. Nag-post diri, post didto, kapakapa diri og kapakapa didto. Pakapinan po biga diri, biga didto. Hamoy diri og hamoy didto. Bitaw. Ice cream lang sa ang hamoyon. Practice daw ni para swato na inig magminyo na pohon. Bitaw. Then pagkataod-taod ana kay gitawag na ni Kim kay maniud to na daw. Balik na daw mi sa cottage kay dagahan ko nung baby boys dito. Siguraduhon lang yun niya nga mabusog among eyes, nose, ug mouth, ug down there. Bitaw. Sa matang pag-abot sa cottage, Diyos ko, na mga pandisal. Bitaw. Pero na mga laki ug among kauban ang mga batch. Kaya obserpod ko oy kay way pa kay sa mga baby boys kay way pa ko kalimot ni my loves Alejandro. Bitaw. Sa matang naghuka din tawon pud mi og kanon og sudan. Og nagkamulok og hungit ana nga nagkinamot ra in tawon mi. Kay mas lami jud basta kinamoton. Bitaw. Dayon panilap sa tudlo kay shrimp man ang ako ang gihiritan og kaon. Nagpanilap sa tudlo sa dihang kamulok og tilap kay nakalingi ko sa side sa husband ni Kim. Og nakita jud nako na ang ako ang ka-video call gabi iba. Perting tutok sa kuha og seryoso kaayog nawong. Kay wala ra ba jud ko nakalimot siyang nawong kay permin ako siyang mahuna-hunaan. Pero wala pod ko nagpalupig oy. Ako yang hagiton og tinutukay. Hindi tutok pod ko niya. While nagtilap-tilap sa ko mga tudlo as if wala ko kailan niya ba. Giingnan na lang ko ni Eliza ana nga naunsa daw ko kay nangaluspad na daw kong tudlo og tinilap. Dingon ra pod ko ana nga lami man good. Pero nagtan-aw gihapon ko ana ni Alejandro. Pero gipangbadlong jud ko nilang Eliza kay luod kuno kay ko lantawon. Haha ka jud. Pero ako silang giingnan nga luod para nila pero lami na para sa uban. Ug perte nilang pangatawa. Basta kay murag na buo jud ako ang adlaw. Don't me yod Alejandro. Haya ko hagita. Kay mo sukol raba ko. Bisan wala pa kay ko mga experience ana. Nalingaw po ang tako nag tilap-tilap sa kong tudlo while nagtutok na Alejandro. Pero kani si Eliza kay sige magpamugos nga maligo na daw ko migbalik sa dagat. Sa matong wala ko'y nahimo. Kung natingala ko ana kay nawala naman among isa ka amiga. Ingon si Alexa nga nahali na daw kuno sa usa ka barkada sa bana ni Kim. Aha ka na jud ani. Ayaw ignag sa Alejandro. Bantay lang jud kanako Alejandro kay basin masandan kanako og whole body na jud. Para magbag-o imuhang huna-huna. Mabalaka man pud ta ay. Aksyon na pud ta og kahadlok ani Lord. Ayaw jud intawon ilabog si Alejandro sa lain. Og samtang nangaligo mi sa dagat, wa na jud ko sa mood tungod ni Alejandro kay basin na miga na to. I don't know anong nabalaka pud ko nga wala may kami ni Alejandro. Nagmugot ra jud ako ang nawo. Smile pero pinugos. Antod sa nakabantay si Eliza. Nangutana siya ngano daw ko. Pero ako siyang giingnan nga wala ra. Ako siyang giingnan nga mobalik na ako sa cottage kay wala na ko sa mood maligo o magpahuway sa ko. Ug nakabantay gyud siguro na siya nga wala na jud ko sa mood ug ni okay ra po na siya diretso.
Ug nagbaklay ko ana pa dong sa cottage nga nagmugot ng no. Ug naglingkod nga pinasapot og bahala sila. Wala ko sa mood para mag-adjust. Nagkuha ko sa kong phone then tataod ga headphone plus full volume para wala ko'y madungo. Ug sa dihang nakatulog yud ko ana. Ug nakamata ko ana kay mga hapon na to. Nakurat na laman ko kay nagsandig naman ko sa usa ka abaga. Paglingi pa nako si Alejandro Mandiay. Si Alejandro Mandiay ako ang nasandigan. Pag nakabantay siya nga nakamata nako, nitanaw siya nako dayon ni smile. Ningon pa siya nga pakatulgon kinyag balik kay basin ko no katulgon pa ko. Nangutan ako niya kung anong nasya diri. Nitubag po na siya nga bawal ko din imbitado man ko. Nangutan na pa ko ana niya kung ahan ako ang amiga. Nitubag po na siya kung asa daw kuno ato. Siyang ignan nga katong chicks ba. Pero ningon na si Alejandro nga wala kuno'y laing chicks dito. Ako ra kuno ang pinaka-chicks nga naa dito. Ahak jud ani niya ba. Ug taud-taud ana hilom na kayo minduha. Ug sa dihang nikalit man na siyang pangutana kung unsa kuno'y nakaon nako katong nakig-video call ko sa iya. Nagpa as if yun kong wala ko nakahinumdom. Perte dyan na akong limod ba. Niingon pa na siya nga iyahad ako nung usa-usahon og storytelling ang ako ang gibuhat sa iya. Ako agin na siyang gipahilom kay tabian na kaayo siya. Ako pa na siyang giingnan nga dito na lang siyang Alexa og sa mga ubang chicks dito. Pero ningon po sa Alejandro nga dili ko. Anha ra ko nimo. Wala ra po na ako tumpangi kay gikilig ang ako ang bitaw. Then taod-taod ana kay nangutanan na siya kung nalipay ba daw kuno ko sa kong gibuhat nga nagtilap-tilap ko sa kong tudlo kay naglantaw sa iya. Mura kuno kog ng hagit. Ako pa siyang giingnan nga salab day na ako og gilamian ko nimo. I mean sa shrimp di ay. Ug ni katawa ko. Tubag po na siya nga pero napa may mas lami sa shrimp man. Nangutan na pud ko niya kanang imuha. Sabay tan-aw siyahang Junjun. Buing na kong buing pero ako adyo nang gibuhat ba. Wakoy pa kay basta kay na-enjoy ko sa pagsungog-sungog kay Alejandro. Ni-smile na po na siya niingon nga paghilom ra gud. Crab god ang mas lami pa na sa shrimp. Nakapanglingo-lingo yun na sa Alejandro. Pero nagpadayon na jud ko sa akong pagsungog sa iya ako siyang giingnan nga sala baday na ako nga lamion ni. Sabay tudlo na pod sa iyahang Junjun. Nakurat yun na siya sa akong pagtudlo sa iyaha o kamaha kay muramag ning gahi ng iyaha. Munang naningkamot yun na sa Alejandro para i-change ang topic. Naumusta na lang siya balik sa kuha. Ningon rapod ko nga okay raman. Sa motong lahi na lang mo ang gistoryahan. Nangutanan na lang ko siya kung seaman pod ba siya. Ingon siya nga oo. Og kapitan na daw kuno siya sa barko. Sa kunahuna nga big time naman din ni sa Alejandro. Burag, lami na magpaboros ko aning tawhana ba. Bitaw. Pero ako na siyang giingnan nga pag sure oy. Nitubag po na sa Alejandro nga bisan pag iyahang pangutan-on ang bana ni Kim. Nangutan ako niya kung anong naa siya diri ug ingon siya. Ug niingon siya nga kauban daw kuno silang kumpanya sa bana ni Kim. Ug suod-suod man po daw kuno sila. Nangutan pa ko niya kung anong wala siya sa reception. Ug nitubag po siya nga naa daw siya. Ug usa kuno siya sa sponsor silang kasal. Ug siya man unta kuno ilang best man kaso ni back out man daw kuno ang maid of honor nga ilang gipares niya. Sa motong gi-sponsor na pud kuno siya.
Gibate jud ko gakul ba atong orasa tungod sa ko nahibawan. Mura ko nalipay nga wala kasabot. Gikilig nga unsa ba. Mo nang nagduda ni noon ko if scripted ba tong drunk call nila ni Eliza ug Alexa pag human sa occasion. Nagilom ra jud ko nga wala ko nagsaba niya nga ako to ni back out nga i-partner unta niya. Ako siyang giingnan. Mao ba? Ningon pa na siya nga nakakita daw ko na siya sa kuha katong sa reception na. Og mo tong nakurat pod ko no siya katong nakigi-video call ko niya. Og ingnan po daw ko no siya ni Kim nga licensed teacher na daw ko no ko. Pero ako siyang giingnan nga wala pa nako gamita kay dili man jud nako ihilig ang magmaestra. Diyon daghan pamigi pang istoryahan ni Alejandro ana. Ana, ingon siya nga mangligo daw mig dagat. Niuna po ko ato og nangaligo pod tawon mi. Then, flirt ginagmay. Bitaw. Sa dihang nilabay mi sa tubangan nilang Kim og ihang bana, kamahakay kadagkong ngisi nila ba. Giinan pa na sa bana ni Kim sa Alejandro nga, agoy ha, unsa naman na sir? Nitubag po na sa Alejandro nga, puhon. Sumotong sa dihang nangaligo mi ana, nagpalayo jud mindila kay sige lang sila agpanungog. Og sa dihang naa jud mi nakita nga duha ka foreigner nga nangaligo nga sexy kayo suot. Syempre totok pud taon si Alejandro, kana pa nga grasya na. Gipanidaan ra gyud ako na siya ako siyang giingnan nga lamion sila na. Itubag ko siya nga mas lami pa kanila man. Ako pa siyang giingnan. Nakatilaw na day ka. Dayon murag nang hagit ako ang mga mata. Itubag po siya nga, wala pa. Pero base sa akong nakitaan, enough na to para makaingon ko nga arang lamia ka. Iyaha pa nang ipasakasaka iyahang mga kilay. Aha ka, sakaan po tag dili maayong pamati aning styla. Bitaw. Pero sa tinuod lang kay maka-turn on jud kayo. Then ako na siyang giingnan nga unta di siya malain sa akong pangutana pero curious kay ko. Nangutana ko sa iyaha kung pila na kabayi iyahang natilawan. Itubag po siya nga sa tinuod lang kay wala pa. Wala jud ko mituoan na ug ako siyang gipugos nga motug-an sa tinuod. Pero nag-promise gyud na siya nga wala jud kuno siya nakatilaw pa. Kay bisan pa kuno mudunggo sila sa laing lugar, wala jud kuno misulod siyang una-huna nga motilaw-tilaw daw. Murag katuohon ko niya or murag dili. Una-huna na ko, inosente siya. Pasilan kaya murag ako pa siguro ang mutudlo niya ba. Ayaw ka bala ka kay ako'y bahala nimo. Driban pati ka og wailangan. Bitaw. And siguro mga alas 6 na siguro to nangaon na sad mi. Ambot pala aning Alejandro nga di man jud mo buwag na ako. Noon sa 20 taon. Sa dihang ng lingkod mi, okay pa to ang dagan sa mga istorya-storya. Nagpartner-partner mi og as expected nitapa jud ang kamahak nako. Pasagdan na po na ako kay mao may iyaha din chancing na good food ko. Tagay-tagay na sila while kami insaktong mga wine lang kunuhay. Pero naka-feel na lang ko anang ang kamot ni Alejandro kay naa naman sa kuang lips. Nagpatong na ang iyahang kamot sa kuang lips. Pero wala rasad nako tagda hangtod sa nag-anam-anam naglihok. In short, ihananggi himas-himas ang akong paa. To be honest, maka-turn on jud kayo. Promise. Basta kini si Alejandro jud akong kauban kay ambot na lang. Ipasagdahan na pod nako kay murag kami raman pud duha ang nakahibaw. Nitanaw pa na siya nako og iya akong gitawag. Nangutana pa ko niya nga no. Og ni smile lang na siya.
nabuing na jud. Hantod sa iyahan ng gipatong iyang nawong sa kong abaga. Dayon, nihinahinay mo nagsulod iyang mga kamot sa kuang sanina. Kunya, iyang gimasimas ang akuan tiyan. Kaahak na lang jud ani Alejandro. Ug ako agi na siyang giingnan nga pagpuyo ragod makit-an gani karon. Pero iyara kong giingnan ana nga di lang daw kuno ko pahalata. Di lang daw kuno ko magpiyong-piyong kung nalamian na kaayo ko. Ahaka jud aning Alejandro. Nagsige jud kog badlong anang Alejandro pero dili na gina siya maminaw. Ingon pa siya nga kaginihar daw ko na siya gapugong-pugong kung gatilap-tilap ko sa kong tudlo while galantaw siya. Ako na po siyang gisungog o giingnan nga dili na lang di ay pungan. Problema baday na. Ningon na po na siya nga ingon po siya nga puhon Mayra. Puhon kay ang plahan jud kanako. Kung pwede hiktan jud tikag taman. Paghuman ato kay nanguli rapod mi. Pero pagkaugma na ko ana ni uli sa balay. Pagabot na ko, nangutanan na si mama kung aha ko gikan. Ako po na siyang giingnan nga nangaligo mig dagat kay lagi nang invite si Kim. Giingnan na raman pod kong mama ana nga tiguwang na daw ko o magtarong-tarong daw ko sa kuang mga gipang buhat. Iha pa kong giingnan ana nga inig kahapon daw kay muanhi daw si Auntie Naomi kay mga tudamig simbahan. Then after ato kay nisulodin ko sa kwarto kay naghigda-higda sa katre kay kapoy gining gikan tagwalwal. Sa matong natulog ko, hapon na jud ko nakamataan na. Unya, wala rin dayon ang mga lakaw ni Auntie Naomi kay naadaw ko na siya'y kinahanglang at tuon. Unya kay gigutom naman ko, nagluto lang pod kog ako ang sudan. While nagprito kog longganisa ana, niabot si Jonas. Amigo nako nga bayot. Pero dili kay siya halata nga bayot kay lalaki man siya nga manamit. Pero bayot siya. Unya babe pagyod ihan tawag sa kuha. Magingnan nga babe laag ta. Nautan ko niya kung asa man ug noon sa siya. Gusto din niya nga magpadagat kay broken hearted siya. Nagbulag daw siya sa iyahang uyab. Nangutana pa ko niya kung anong nagbuwag sila pero niingon na siya nga magistorya ra daw miud niya. Kaya di siya gusto nga mohila karon. Sa matong paghuman og luto sa sudan, ako agi na siyang gikakos. Gigakos na ko si Jonas kay feeling na ko mo dyan ay pinaka the best nga pampacomfort ba. Nigakos pud tawon siya sa kuwa unya niyak siya nagilakila. Ug while nagakos mi ni Jonas, nakuratan jud kay ko ug natingala jud kay ko nga wala jud ko kalihok sa muang posisyon. Naabot man naggalit sa Alejandro. Nakapangutana jud ko niya kung nganong naa siya diri. Goon sa siya diri. Unya iyang gitubag, kaya nangutana po na siya kung kinsa daw kuno ko ang kagakos. Ningon rapod ko nga amigo na ko. Unya si Jonas, kay nananghid na po na siya nga mulakaw. Ingon pa siya nga, babe, adto ko sa balay og mulakaw na taha. Nagtando-tando rapod ko ana. Unya si Alejandro, kaya naglain dyan na iyahang pamati siguro ba. Nangutanan na siya kung giganahan ba daw kuno ko. Huwag siyang giingnan, ayaw ka balaka. Kaya mas ganahan pa ko nga ikaw ako ang kagakos kaysa siyahan. Pero nabantayan paghihapon na ako nga murag naglagot siya. Nangutanan na lang ko niya kung nganong naa siya diri sa balay. Ingon po na si Alejandro nga, iya ko nung gihatod ihang papa diri. Kaamigo daw kuno sila sa kawang papa. Mao na ang iyahang giingon sa kuha. Ako pa siyang giingnan nga pwede na siya makauli para makarelax sab siya. Pero niingon siya nga
Di daw ko na siya muli kay kabalo siya nga mulaag daw ko. Ako pa siyang giingnan. Doon sa ilabot ni mo og mulaag ko, nga dili man ta uyab. Ambot lang jud kung anong maupod to'y ni gawa sa kong baba ato ba. Nakabantay jud ko nga na-offend na sa Alejandro. Nagtinutukay rami ana hantod sa niingon siya nga muli na daw siya og see you next year daw. Nangutan na pud ko niya kung asa siya padulong. Ningon siya nga mobalik na daw kuno siya sakay sa barko. Dayon nigakos pa na siya sa kuha before siya nilakaw. Aha kay nakahilak man hinoon ko. Wala man jud untay kami pero kanang feeling bitaw nga komportable na ko niya. Pagkuman ato kay milabay ang mga panahon, bulan, tuig, nga wala jud may communication. Nagawa ko nga mag-message siya or makig-video call ba pero wala man. Wala na yun nagparamdam sa Alejandro sa kuha. Gusto ko mo chat niya pero mauwaw ko kay what if i-ignore ko niya. Then one time ana, naabot ang galit si Eliza sa muang balay. Ihapong gipadali-dali ang nag-ilis kay naa daw ko numay adtoon. Kunya ako pod, ni Gaura. Nagpasaksi ko kay puslan man nga single ta. Kaya nag-short man siya, nag-short pud ko. Wala yun ko kabalo kung aha mi padulong. Matong ginabalik-balik yun ako siyag pangutana kung aha man mi mang laag ba. Ug dito lang ko nakahinumdom sa dihang giingnan ko niya nga birthday di ay sa amo ang usa ka amiga. Naulaw jud ko ato kay wala mi regalo. Mukaon ra jud lugar mi ba. Iya pa kong giingnan ana nga na siya ipailaila sa kuha daw. Guwapo. Unya, pulis pa jud. Pero ako siyang giingnan nga dili ko makipag-ila-ila. Unya iya man akong giingnan nga wala pa ba daw kuno gihapon ko ka move on kay Alejandro. Nagpaabot pa daw kuno ba gihapon ko niya. Kay kabalo daw sila nga gamay maoy daw ko kay Alejandro. Ambot lang yun niya. Sa motong pag-abot na mo silahang balay, daghanag tao eh. Kaya pagsulod na mo kay nauwaw kay ko kay muramig na center of attraction kay late na jud kay Minduha. Paglingin ako sa mga naglingkod sa sala kay namay mga lamion nga mga lalaki. Pero murag mas lami unta jud kung si Alejandro pa to. Og dito kay gibiraden ko nila kay mag-picture daw mi. Sa motong ningisi intawon pud ko atubangan sa camera. Samtang kamulo mig picture nakabantay jud ko nga murag na ay lahi sa palibot. Kanang feeling nga naay nagtutok nimo mo nang naglingi-lingi ko. Pagtan-aw pa nako sa sala, naadyo'y usa ka lalaki nga naglingkod sa sofa. Grabing tutok sa kuha. Unya, gwapo ra ba tawhana ug makaingon ko grabe kaayo og dating. Taod-taod ana kay ni-smile siya nako ug ni-smile ra pud ko. Basin pa lang mainan tag istrikta. Pagmanog kaon kay as usual naaman jud na itagay. Paborito sa mga walay uyab. Ug pagkataod-taod ana kay nanay mga ni-join nga mga amigo nila sa mua. Apil po tong lalaki nga nitutok sa kuha ganiha. Ug sa dihang nakalugar siya istorya sa kuha, iya kong giingnan nga dili kuno ko magpalabi kay delikado na daw kuno karong panahona. Pero niingon ra pud ko ana nga okay pa ko sir. Kaya pa. Dayon ni smile ko. Dayon nagpiliila siya sa kuha, ingon siya nga ihangalan kay Miguel daw. Ako lang po siyang giingnan nga Mayra ako ang ngalan. Nangutan na siya kung single ba daw ko. Nitando ra pud ko ana. Og ni-smile na po na siya. Og nagpadayon ramig istorya-istorya og tagay-tagay kauban namang mga barkada. Antod sa manguli na mi. Unya hubog na jud ko atong time.
Kanang feeling nga aware pa imong utok pero dili na jud kaya sa lawas. Unya, si Miguel pa jud na ang ilahang gipahatod sa kuha. Kay lagi hubog na kaayo ko. Og hantod na abot nami sa balay. Medyo nahuwasan ko pero perting hubuga gihapon. Pero nakabantay ko nga na may murag sakyanan sa gawa sa balay. Dili siya familiar pero gibaliwala ra nako. Pero gihatod gihapon ko ni Miguel ana pasulod sa balay kay naglisod pag gihapon ko og lakaw. Kaniliging hubog gihapon kaayo ko. Nagiagak jud tawon ko niya. Ug hantod sa nakasulod mi sa balay. Unya, ang porma yun namo ni Miguel ha kay nakaagbay ko niya. Walihang pikas sa kamot kay naas akong hawak na naghawid. Basta kay nahilom jud na ang mga tawo nga naa sa sulod sa balay. Og paglingi nako sa mga tao didto, pagtan-aw nako nila, nakitaan jud nako na nga naa jud na sa Alejandro. Nagtan-aw nako. Murag dili pa ko katuan na kay basin tungod ra ni sa kahubog nako. Pero bisan unsaon jud kay naa gyud na sa Alejandro. Og nitingog na lang na si Miguel og niingon nga iya akong gihatod kay lagi hubog nako. Ug nagpasalamat na lang pud ko ana. Unya niingon man si mama nga si Alejandro na lang kuno daw ang muagak nako pasulod sa kwarto kay murag dili kuno kaya ni papa kung siya ang muagak sa kuha. Nakulbaan jud tawon ko ana while giagak kong Alejandro padulong sa kwarto. Naglingkod na ko sa kama ani, unya siya kay gatindog lang. Ako siyang giingnan. Nakauli na day ka. Nito bagar po na siya nga o. Ug ako siyang giingnan nga wala li ka nagpahibalo. Noon sa bagay, kinsa ra manggod pud ko para pahibawon nimo. Nitubag pud siya nga ikaw bitaw Myra. Naglibog na ko nimo kung seryoso ba ka o nagyaga-yaga ra ka nako. Tubag ko niya nga wala man ko nagyaga-yaga nimo. Seryoso ko. Dayon nigakos ko niya. Gakos jud kaayo sa tanan. Nakaingon yun na sa Alejandro nga magtarong kuno ko kay basin kuno makitaan mi. Pero ako siyang giingnan nga wala ko'y labot. Kung ikaw manggani akong kauban nga mubuhat og sala, okay ra jud nako Alejandro. Dayon ning kiss ko sayang liot. Ikisan jud nako gayo. Unya si Alejandro kay sige na siya giingon nga undangon daw nako. Pero wala yun ko naminaw niya. Unya ako anang gihubo. Ako ang t-shirt. Nangutana na si Alejandro kung naunsa daw ko. Ako siyang giingnan nga giigang ra ko. Ug ako siyang gipangutana kung wala ba siya'y plano mangutabang og hubo sa kuha. Nagtan-aw rin na sa Alejandro sa kuha nga murag di na siya mahimutang. Ug nikalit na siya giingon nga wala na ko'y labot og unsay mahitabo rong gabi una Myra. Ayaw kog basula kung di nako kapugong karon. Aha ka kay gikulbaan man hinuon ko. Murag maninood na gyud ni siya. Ug nangutana na siya sa kuha kung nakahinumdom pa ba daw ko sa iyang giingon nga og makuha ka ang klahan ka nako. Pero ako na siyang giingnan nga unya dili pa man ko imuha. Nitubag pud siya nga mao gani nga ang kunon ka nako karon para mahiktan ka nako sa umabot. Og murag nahuwasan jud ko atong orasa ba. Antod sa nakabantay na lang ko nga naginayhinay na siya og pangumot-kumot sa kong hawak.
Dayon nag-anam-anam naglihok iyang makamot. Nga bisan asa na moabot. Ug sa tinuod lang, kay wala ko'y plano nga pugngan sa Alejandro. Bahala siya kung unsay iyang gustong buhaton sa kuha. Ganahan man pud ko. Bitaw. Hantod sa nagyoy nahitabo namong duha ni Alejandro. Sarap man pud ay kayo sa feelings ang maangklahan. Paguman nato kay nagdali-dali ra po na siya giilis danitanaw na ako niingon nga mobalik daw siya diri sa balay ugma. Di ko dapat mulakaw. Ako siyang giingnan, nakaw, gawas na. E basin matingala to silang mama, kung anong dugay ka nakagawas. Abi pa lang nag-unsa ta diri sa sulod. Itubag po siya nga, kay nagkuan man gyud ta diri sa sulod. Then smiles siya. Before pa na siya ni gawas, kay ni kiss pa na siya sa kuang lips. Ka-sweet ba? Dayon taud-taud ana, kay matulog na unta ko pero nisulod man sa mama sa kwarto. Nangutan na siya sa kuha kung naana ba kuno siya ipaabuton sa siyam ka buwan. Nitubag pod ko ana nga, naunsa man tawon ka ma? Nitubag pod si mama nga, ay sus ko ni mo Mayra, feeling dalaga ra ka. Tiguang na ka Mayra, pagminyo na. Palayason jud ka na ako diri sa balay ug motiguang dalaga ka. Ahak jud kaayo ni si mama ba. Og napanay pang istorya si mama sa kuha na siya mga pahinumdom sa kuha. Human mi nag-istorya ni mama kay mura kog nawasan. Samot na kay okay ra ni mama. Og halos naman gani igapos ko niya sa katre dayon pasayaw-sayawa ni Alejandro para lang makaapos siya. Bitaw. Dayon pagkaugmaan na, nakurot kay ko sa kong pagmata, kay naa naman na si Alejandro. Naayod sulod sa kuwang kwarto. Unya, na siya magipang tanaw-tanaw sa kong bag. Nangutan ako niya kung unsa iyahang gipangita. Ingon siya nga nagtanaw-tanaw siya kay basin daw kuno na siya ebidensya nga makitaan. Ambot lang jud ani niya ba. Og ako siyang gipangutana kung anong naa siya diri sa sulod sa kwarto. Niingon ra po na siya nga niingon na si mama nga pasudlon daw siya sa kong kwarto. Nituoro po daw kuno siya kay masunurin daw kuno siya. Og iyanay kong giingnan ana nga mag-ilis daw ko kay manglakaw daw mi. Pero ako siyang giingnan nga sayo raman kaayo. Pero niingon siya nga para daw taas mig-agi. Dayon ni katawa. Sumutong nag-road trip ming kapitan kung asa makitaan nga nice og lugar. Mapit dayon og kaon kung gutumon. Unya, nang hapit jud mig hotel ana. Kay ang klahan na sad ko niya. Pagsulod pa namo sa kwarto kay dako kayog ngisi ang amaw. Ako siyang giingnan kung naunsa siya. Dingon na po siya nga nalipay siya. Ako siyang giingnan nga nawong ni mo Alejandro. Palami regedaghan. Nitubag po siya nga sala na nimo kay nganong lami ka. Og nikalit ra gyud na siya panasmag sa kuha. Gidasok man hinuon ko niya likod sa portahan. Gahangos naman hinuon na siya nga mora jog manok nga gusto manglabok. Usog ra ba jud kay mamaa kantod sa nakurat na laman ko kay naaman na siya gigisi. Pagtanaw na ko, ang ako ang v-neck nga t-shirt kay nagisi jud. Gihapak jud ako na siya kay unsaon na lang man ako ni pag-uli karon. Ningon ra po na siya nga ayaw sa nawgatiman na. Unya na problemaha. Ang amaw jud kay wa jud gapapugong. Nagpadayon lang sa iyang gibuhat. Unya ako pod nagpanggunit na lang jud ko bisan asa. Ug hantod sa nikalit ra man na siya og luhod,
dayon gihubo ang ako ang short. Ug didto iyahan ang gibuhat ang angay nga buhaton didto nga part. Wala ko'y laing na buhat kundi ang pagsulirap sa kuhang mata ug ang pagkumot sa iyahang buhok. Paguman ato kay iyan ang gisugdan ang pag-angkla sa kuha. Angkla yod sa taman-taman. Paguman sa mong inangklahay ni Alejandro, nag-istorya mi. Nangutana pa na siya galit kung naaba daw ko na siya'y chance sa kuha. Nangutana pud ko niya kung unsa nga chance. Nitubag pud siya nga ang manguyab nimo. Nitubag pud ko nga, hala, mas stress man ko nimo. Angay pa ba day nang ipangutana after sa mga nahitabo sa tuwa. Pero nitubag na siya nga, seryoso ko ba? Nitubag pud ko nga, oo, pwede. Dayon na ngayon na siya sorry sa kuha kay nauna daw kuno ang honeymoon. Ug tungod po daw kuno na nga ako kuno ang pinakadako nga tentasyon. Ug didto kay nag-uyab na gyud mi ana ni Alejandro. Naa na gyud kami. Uyab naming duha. After ato kay nagpadayon lang ang among relasyon. Okay ra. Ug daghan pa yun ka ng higayon nga iya hakong giangklahan. Ug after ato kay daghan pa yun kaayog na hitabo sa moang duha. Samot na jud atong nakabalo siya nga kinahanglan na siyang mobalik sa Manila kay kinahanglan na sad siyang mosakay sa barko. Before ana kay iya pa jud kong giangklahan og ikadaghan. Iyahang gipaspasan. Okay ra pud sa kuha kay lami man. Bitaw. Ug hantod sa nakasakay na sa Alejandro sa barko. Ug nahibaw-an na lang na ako nga boros day ko. Dayon gipahibawo gyud day nako na si kapitan. Ang amaw kay kaulion na kaayo pero saon ta man nga dili man pwede. Nilabay ang panahon ana hantod sa nakauli na sa Alejandro. Pero wala siya kaabot sa pagpanganak nako. Ug happy to say nga healthy baby boy jud. Ug maayo ra man unta og maliwat ning Alejandro nga tarong. Char. Dili unta moliwat sa kuha. Bitaw. Ug sa dihang 1 year na akong anak. Meaning ana perting dugaya na pod nga natigang sa Alejandro. Kaya di jud ko pahilabot niya. Bisan pag magsapot-sapot siya. Sa tinuod lang, mahadlok ko nga basin maburos na pod ko. Perting sakita ra ba kayo. Sa motong sa birthday ni Kapitan, pinasexy kayo ko. Abi pa lang nilosyang nata. Ug didto kay nagpaangkla na sad ko ni Alejandro. Giayo-ayo na sab ko niya. Halos wala na gyoy pahuway. Og karon kay stable, okay og happy ra ang among relasyon ni Alejandro. Nagplano na unta siya nga magpakasal mi pero wala pa ko mosugot ana kay medyo tambok-tambok pa ko. Kay lagi ikan bi ako ng anak. Gusto ko nga sexy ko sa akong kasal. Kay once in a lifetime ra biya na. Ako ang plano o gusto kay inig ka 3 years old na sa moang anak. Para siya na ring bearer pa. O sa mga walay uyab diha, ayaw intawon mo awat sa kuha nga random nga video call lang. Kay basi na matunong mo Arabo. Bitaw. Og dinhi na lang kukuto. Daghang salamat kaayo sa inyong pagpaminaw. Ladies and boys, dungan tag-ingon sana all.